Tapuson ang Oroqueta City Division nga napahigayon ang pag-abli balik sa eskwela. Mayor Acosta mitambong sa unang flag raising ceremony sa MONHS samtang mainitong gi-welcome ni SDS Veloso ang Oro Treasures. Aniya ang kumplitong detalye. Sa pagpakita sa pagpakighiusa sa mga batan-on nga tinunan sa dakbayan, si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick Acosta mitambong sa unang flag raising ceremony alang sa school year 2024-2025 sa Misamis Occidental National High School kun MONHS, ang kinadak-ang publikong eskwelahan sa dakbayan niadtong Hulyo 29, 2024. Mao kini ang opisyal nga pagsugod sa bag-ong academic year. Ang presensya ni Mayor Acosta sa unang flag ceremony timailhan kini sa pasalig sa kagamhanan sa dakbayan sa paghatag suporta sa edukasyon o pag-ugmad sa maayong palibot sa pagkat-on o conducive learning environment alang sa tanang estudyante. Ang MONHS ang adunay pinakadaghang populasyon sa mga estudyante sa tibuok Oroqueta City nga nagpamatuod nga adunay dekalidad nga edukasyon. Ang kalampusan sa tunghaan o sa katestamento sa dedication sa mga magtutudlo ug kawani niini ingon man sa walay puas nga suporta sa lokal nga kagamhanan. Ang pagtambong ni Mayor Acosta sa flag raising ceremony nagsilbi nga simbolo sa dedikasyon sa dakbayan, sa edukasyon o sa pasalig niini sa paghatag gahom sa sunod nga henerasyon. Ang maong kalihukan nagsilbi nga pahinumdom sa kamahinungdanon sa edukasyon sa pag-umol sa kaugmaon sa Oroqueta City ug sa katawhan niini. Samtang sa pikas nga bahin, gipaabot ni School Division Superintendent Jean G. Veloso ang iyang mainitong pag-welcome sa pagbalik sa eskwelahan sa tanang estudyante sa Oroqueta City o ang gitawag nga Oroqueta Treasures. Gisugat sa kadasig ug dedikasyon nga gipangunahan ni SDS Jean G. Veloso uban ni Assistant School Division Superintendent kun ESDS Eugene I. Macahis Jr. sa pagpakigtimbayayong sa mga supervisor, division heads, school leaders ug internal ug external stakeholders ang pagsugod sa klase sa tanang 51 ka eskwelahan sulod sa division sa Oroqueta City. Ang pasalig ug kolaborasyon nga gipakita sa tanan nagpasiugda kini alang sa katumanan sa mga panlantaw nga mahatag ang taas nga dekalidad nga edukasyon sa mga estudyante sa Oroqueta City. Ang matag inisyatibo nga gihimo nagtumong sa pag-ugmad sa maayo o responsableng kabatanunan para sa kalambuan sa dakbayan. Atol sa opening ceremony sa maong adlaw si SDS Veloso may bisita sa pipila ka mga educational institution aron iyang personal nga mahimamat ug mapangumusta ang mga estudyante ug magtutudlo sama sa Rizal Elementary School, Rizal National High School, Tuyabang Baho Elementary School, Misamis Occidental Science and Technology High School ug ang Pine Central Elementary School. Ang pagbisita ni SDS Veloso nagpakita sa kamahinungdanon sa edukasyon o panaghiusa sa komunidad.